Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga devotos ni San Pedro ug ni San Pablo. Karong adlaw, Hunyo 29, piyesta ni San Pedro ug ni San Pablo. Og akong piyesta greetings ngadto sa katawhan sa Lamitan City, Basilan Province. Ako malipayon kay naasayan ko diha kaniadto niadtong tuig 1992 to 1994. Mo sa akong pasalamat ni San Pedro San Pablo o hinaot nga sa kanunay kita mamahimong malig-on sa atong pagtuo. Kinigod si San Pedro mao man ang gitawag og prinsipe sa mga apostoles, o si San Pablo mao ang gitawag og apostoles sa mga hintil, tungod kay ang ila nga pagtan-aw mao gayud ang pagpanalipod sa ato nga pagtuo. Bisan kon si San Pablo sa sinugdanan usa siya nga miluto sa pagtuong Katoliko Romano, pero sa diha nga siya gipili gayud sa Ginoo, ug gani sa diyang paglutos ang Ginoo mingon man kaniya, Pablo, nganong gilutos mo ako? O nahibulong si Pablo sa nakadungog sa maong nga pangutana, o diha siya na nahapla, nahulog sa iyang kabayo. Si Pablo giingnan siya sa usa ka tingog nga moadto siya kang Ananias aron siya ayuhon pinaagi sa pagampo sa usa ka propeta. Niadto siya og tungod niana siya nakabaton og pagtuo kabahin sa atong Ginoo. Pero sa dili pa ni nato ipadayon ako usa nga mugreet una sa tanan, ako nga kining belated birthday greetings o ngadto ni Erenia Vicente, mama ni Baliling, nga gasaulog siyang birthday kagahapon Hunyo 28. Pero di po nako kalimtan ang 43rd death anniversary sa akong papa, si Papa Ireneo Abarquez Abatayo Humuad. 43rd kay namatay siya niadtong Hulyo 27, 1983. Ika-43 na katuig sa iyang paghalin nining kalibutana. O niadtong Pitsa 27 usab, malipayon ako nga mihimo sa ritual sa silver wedding anniversary nila ni Engineer Ranilio Cantoy og ni Joy sayang asawa nga si Joycel Cantoy. Busa ngadto ni Engineer Ranilio Cantoy og Joycel Cantoy, belated silver wedding anniversary, belated happy wedding anniversary sa inyong ika-25 katuig nga pagsulog sa inyo nga kasumaran sa inyong kaminyoon. O ingon man usab atong kagahapon Domingo mao ang groundbreaking ceremony aron mapatindog ang usa ka simbahan dina sa Santo Niño, Santa Maria, Tangub City. O nalipay kayo ako nga gitambungan ni Mayor Ben Canama, ingon man usab sa atong kura paroko dinha sa Santo Niño Parish, Santa Maria, Tangub City, si Reverendo Padre Edgar Canama. O kining sa dili pa ko mo padayon, ako diyang ipahibalo nga namatay si Obispo Emilio Boy Bataclan, o muadto ako ugma Lunes kay ilubong man siya sa Hulyo 2, ug dili ako makatambong sanglit ang mga kaobispuhan sa tibuok Pilipinas moanhiman dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Mo na nga muadto ako sayo uban ni Father Jason Panagiton, ni Father Manman Pujuta, ni Father Edgardo Ponce, ug ni Father Ondo Roma. Moadto kami, ako silang dadon tungod kay nagkinahanglan pug ko nga dunay mo kon-celebrate, kay importante man gud ni nga dunay poy mo uban ako kay usa kini ka pamaagi pagpakita sa ato nga pagtahod kaniya isip siya obispo man sa Iligan kaniadto from 1995 to 2004. Busa ngadto ni sa mitaliwan nga obispo Bishop Boy Bataclan, may you rest in peace. O salamat
Nga naman yun nga moadto ako usa siya ka sugbuanon sama kanako og sa diha nga seminarista pa ako pong nabati nga siya kining 85 naman katuig siya. Unya pari pa sa kaniadto ug bisan pari pa siya pero iyang gipakita ang iyang amahanon nga pagtagad kanako. Seminaryan pa ako 1975 ug dito kami sa Doong Bantayan, Cebu. O siya man ang nahimong nga kura at that time usa ka na ka isla sa Cebu ug siya ang na-assign dito. Layo yun na kaayo pero kining malipayon siya nga nahimong nga kura paroko ditong lugar. Busa moadto ako sa Sugbo niadto diyan ako sa Cebu. Diyan ako sa Cebu kay ang among flight alas 6 man o kini tape lang ni og ako nga gimumisa ako karong gabi alas 8 sa gabi dinha sa Mabulo Paris agi og pahinungod sa pahulay nga dayon ni San Mitaliwan nga si Obispo Emilio Boy Bataclan 85 ang pangidaron sa diha nga siya mitalikod og ako ning pasalamat usbon ko tungod kay sa seminarista pa ko iya jud kong gitagaan og amahanon nga pagtagad ug sa naobispo na ako asa siya ma-assign sa Karkar og dito sa Danau iya jud ako nga imbitaron mohalad sa Santos nga misa panahon sa ilang nobinaryo or fiesta busa dunag yun siya pagtan-aw nako isip iyang anak o ako sa gitanaw nga usa ka amahan usab sa samahan o gani niadtong miaging tuig ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis miduaw man kaniya didto sa San Remigio kay didto man siya nagbalay dito siya nagpuyo daplin sa dagat o iya gyud gidalitan kami niya sa mga pagkaon o mga gidalitan jud mi niya sa mga sa iyang hospitality muna nga isip pagpakita usab sa akong gugma kaniya ako mohalad sa Santos nga misa adto gayod sa iyang atubangan gayod siyang patayng lawas pero mitabang ta niya sa diha nga siya nasa hospital nakapadala pud ta og tabang pinansyal ngadto kang Obispo Emilio Boy Bataclan og sa ako nang gikaingon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Pedro ug San Pablo ug ang ato nga ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta doon sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan gayud kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukoron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ari usa ta sa ebanghelyo. Una, ang atong ebanghelyo naghisgot bahin sa atong Ginoo nga si Jesus. Si Jesus, ang atong Ginoo, nangutana biya siya o murag nagsorbi siya. Nangutana siya, sumala sa mga katawhan, sumala sa mga tao, kinsa man ako, kinsa man ang anak sa tao. Ang uban miingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban miingon si Elias, ang uban miingon si Jeremias, ulaing propeta. Unya, dinhi kinabitaw ang atong Ginoo, mura pag kanabang sa iyang pagkatawhanon, mura pag nangutana gyud siya no unsa may pagbati sa mga tao, unsa man kinsa man ako sa ilang pag-ila kanako. Mo dinhi atong makita nga ang atong Ginoo nangayo pod og support sa iyang pagkatawhanon
nangayo siya og support, nangayo siya og kining affirmation kung kinsa siya. Og diha si Simon Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ngano man yun nga mitubag madayon si Simon Pedro niini. Una sa tanan, ang mga banggitan sa Biblia mingon, Peter was able to respond and to tell who Jesus is because of his intimate relationship with Jesus. Kana bitong nakigsuod siya sa tong Ginoo, nakigsuod siya sa kang Hesus, ug duna gyud siya nakaila siya kinsa si Hesus. Mo man bitaw na nga kung ikaw makigsuod sa katawo, kanang makaila gyud ka kung kinsa siya. Unya kung ikaw makaila na kaniya, kining duna kay gitawag og kini bitawng kanabang harmony, kada bitawng dili ka mahadlok niya, makig-uban na yung kaniya. Muna nga, nindot yung kayo kining gitawag og friendship. Ang friendship ni Jesus og ni Pedro. O dini atong masinati nga si Pedro, doon na yun ay lawom nga relasyon sa atong Ginoo tungod kay nakasulti man siya. Nga dayon, miingon din siya, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Dinhi, ato yung masinati ba nga, kinibang pamalandong yun to ni Pedro o matod pagali sa kining usa ka libro kining gitawag Saints for Everyday, mingon dinhi his response to the call of Jesus was prompt, total and unconditional. Kanabang ditso ba, wala bitaw siya kanang wa man siya mobulada, wa man toy bulada ang sulti ni Pedro. Kay diha iya man ang gisulti dayon, kining ditso man niya sulti nya unconditional, kanang wala bay kanabang palamuti ba, ditso yun. Mao na nga kini nakasulti niya tungod sa iyang relasyon sa atong Ginoo. Ang iyang relasyon isip amigo kay sila ug nakig-uban gayud siya ug nakaila gayud siya kinsa si Jesus. Munang mingon siya, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Tungod kay una sa tanan, unsa man ang pagka-Mesiyas. Ang pagka-Mesiyas mao ang usa ka Ginoo, nga mohatag og kaluwasan alang sa mga gusto nga mag-usab sa ilang kinabuhi. Ang Mesiyas di ay ang hunahuna sa uban nga mga katawhan niadtong panahona. Ang usa ka Mesiyas, mang usa ka political leader nga maoy muhatag kanilang kagawasan gikan sa pagdaog-daog sa mga Romanhon. Pero ang later on, Jesus would clarify and purify the understanding of Peter concerning a Messiah. Kaya iya mangiling giingnan sa dunay nagkukabildo sila o ningon ang atong Ginoo, mabot ang panahon nga ako lutuson, patyon, hatagan o papasanon sa krus niya, pero inig ikatulo ka adlaw ako mabanhaw. Ug diha si Pedro ditso pod ug mingon nga dili ko musugod Ginoo, dili ka na mahitabo. Ug sa gisulti sa Ginoo, get behind me Satan. Ang imong pangunahuna dili pangunahuna sa Ginoo, pangunahuna sa tao. Ug dinhi atong makita nga si Pedro kanabang matinud-anon nga musulti. Kanabang si Pedro sincero siyang mga pulong. Mao na nga nakaila siya kinsa si Jesus. Ug mao kini ang gipangita sa tong Ginoo. Ug mao nga si Pedro nahimo nga una nga kining ato nga Santo Papa. Kani ang ebanghelyo karon ningon man gyud, ningon ang atong Ginoo, Simon anak ni Jonas, bulahan ka kay kining maong kamatuoran wala man gihatag kang bisang kinsa nga tawo, kundi gihatag kini kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. The confession of faith was a gift of the Father to Peter. O kining tagaan galita sa grasya, unya ato kining buhaton, panalanginan yun ta sa Ginoo. Muna nga, nindot kayo si San Pedro, kinitungod po sa iyang pagpakiguban sa Ginoo.
karon sa atong panahon unsaon man nga kita makig-uban sa Ginoo, ginayugay kinahanglan gyud ka nga doon na kay gitawag og prayer time. Kinahanglan gyud nga doon na kay gitawag og panahon sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga ikaw muluhod ug mupiko sa imong mga tuhod ug mingon, Ginoo, makig-uban ako kanimo. Ug tungod ni ana kita panalanginan gayud sa Ginoo. Tinuod ako makasasala, ako daghan og mga kalapasan, maningkamot jud ko moingon jud ko sa Ginoo, Ginoo, makasasala jud ko Ginoo, tagabangi ko. Tabangi ko Ginoo, tagay ko sa grasya. Kung kita muduol sa Ginoo kada adlaw, kitagaan kita ang grasya sa Ginoo. Kung kita mahulog, kinahanglan nga balik ta sa Ginoo, mukumpisal kita, ug mangayo kitag pasaylo sa tong Ginoo. Every day must be a day of repentance, a day of asking forgiveness of our sins, a day that we may become a new creation. Mo ni ang importante, kay mo man ni ang tawag nato nga kita mamahimo nga bag-o nga tao o kinahanglan nga kada adlaw atong sangpito ng Ginoo. Mo na nga gusto ka nga makadawat og panalangin sa Ginoo, duol sa Ginoo kada adlaw. Pangayog pasaylo sa imong mga sala kada adlaw. Adto sa pare og pangayo og kumpisal sa imong mga sala. Kay kun ato kining buhaton, panalanginan gyud tas Ginoo. Kay ang Ginoo maayo og maluluyon. Mo na nga ningon di ang atong Ginoo kun Simon anak ni Jonas, bulahan gayud ka. Kay kining maong kamatuoran wala man gihatag sa bisan kinsang tawo kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Unya diha ningon day tungod kay nakita sa tong Ginoo nga naa gyud ko'y kasaligan, naa gyud ko'y kabinlan. Musa mingon nga atong Ginoo, ikaw si Pedro og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ato yung hinumduman ha. Ngang simbahan gilangkuban og mga tao nga balaan og makasasala, sinners and saints. Ang simbahan gihimo sa Ginoo, gibutang sa Ginoo aron kita nga mga makasasala moadto og mangayog pasaylo o hinaot nga dinha sa simbahan kita mamahimo nga balaan. Muna nga ang simbahan gilangkuban sa mga makasasala. Ang simbahan anaay mga balaan, pero kita nga mga makasasala muadto kita sa simbahan, musulod kita sa simbahan, mupiko kita sa tong mga tuhod ug atong pangayoon sa Ginoo ang iyang pasaylo. Hinaot nga imo kining mahinumduman. Nindot kayong gisulti. Hinumduman na to ha nga sa diha nga si Pedro nakita sa Ginoo nga siya kasaligan, nga siya mahinulsulon, nga siya miila sa iyang pagka makasasala. Gingnan siya sa Ginoo, ikaw Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog niini. Atong hinumduman ha nga ang uban nga mga tinuhuan kining nagkawatak-watak. Pero ang simbahan sanglit gitukod sa atong Ginoo o gibutang ang usa ka Santo Papa, mo na nga lig-on gayud kaayo ang pagtuong Katoliko Romano. Mo na nga kining usa ka hiniusa nga institusyon nga mao ang Roman Catholic nya dinhi mingon dayon siya, ihatag ko kanimo ang Yahweh. Ang Yahweh simbolo sa authority given to Peter. Unya ningon siya, ang imong idili sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Dinhi atong makita no nga kinibang ang uban nga mga tinuhuan dili man mo tuo nga kanang kinibitang mga teachings of the church na pinagayod kinibitang the infallibility of the Pope, na kung ang Santo Papa musulti na gali bahin sa pagtuo, siya gihawas sa mga kasaypanan. Iya kining gisulti nga puno sa pagkabalaan. Unya kinipon nga mabitaw na kanang bitaw ang
ang pagtulunan bahin sa kining kaminyoon. Ang pagtulunan bahin sa kaminyoon, kuyaw man gyud kaayo ang Katoliko. Kay ang Katoliko Romano kinkuha man gyud, what God has joined together, let no man put it asunder. Wala man gyud diborsyo sa kining Katoliko Romano. Pero doon na tingali gitawag o kinibitang doon na gitawag nga kining sila pwede tungod kay sugod sa sinugdanan kanabitang wala may sinsiro nga pagpakita sa bana baron o asawa baron o pananglitan ron. Kanang dinagod sa kaminyoon, importante gyud nga kining doon na gyud mo'y anak ang asawa o ang bana o lalaki ra gyud og babae ang minyoon. Usab pagtulunan man ni sa simbahan. Nya, wa man gyud giusab gyud sa simbahan. Daghan na kayo ang buot nga mo kanabitong mo buntog, mo daghan na kayo ang buot nga musulti nga kining pwede pod ang same sex. Dili man gyud. Kay ang kaminyoon alang ra gyud sa babae o lalaki. Munya kining kung magbinyo, doon na ang gipangandoy, doon ay anak. Muna nga kung ikaw, kanang, unsa man yung gitawgo na itong in English, impotent, niya, dili ka makapaanak, ang asawa pwede nga mo reklamo. Kung usa kini sa ground nga mamahimong null and void ang inyong kaminyoon. Kung ang imong, kada pagsugod yun ba? Pagsugod yun, nga walay kontak, o lahi na po na nga dunay kontak atong una kay gitawag naman og kini bitawng kanang consummated man kana katong makasabot maayo pero di ka makasabot dool na kanako o pa-explain individually or privately ba dunay mga pagtulunan sa simbahan nga kuan gyud gidili dinhi sa yuta nya gidili po dito sa langit kay mao man ni atong pagtuo dunay po'y pagtulunan sa simbahan nga gitugot dinhi sa yuta, gitugot mo dito sa langit. Na ingon ana, mao na nga kana bitang ang Katoliko Romano nagpabilin gyud nga lig-on tungod kay nagtuo man kita nga si San Pedro mao gayod ang una nga Santo Papa o kini iyang gipapadayon pinaagi sa paghatag og kining lig-on nga mga pagtulunan. Ako isip obispo lisod jud kayo nga usa ta ka leader. Ya, magpabilin lang yun ta. Muna magampo, magpabilin lang yun. Ako sayod nga, kanang namay pundok pod, nga dili ganahan ako, pero timan nga kamo akong giampo. Wala man ko magpili. Wala man ko magpili o kinsa akong giampo. Kada adlaw ako yung giampo ang tanan nga katawhan sa Misamis Occidental. Akong giampo ang probinsya nga panalanginan. Unsa may akong giampo sa probinsya? Una sa tanan, akong giampo ang ato nga mga leaders, si Governor Henry Eswaminal, si Vice Governor Wayne Gutierrez, ang mga board members, ang ato nga kining representatives, sila si Congressman Jason Almonte, Congressman Ando Waminal, Congressman Indy Waminal, o ang mga mayores sa tibuok nga probinsya sa Misamis Occidental. O alang sa mga tao, akong giampo nga adunay kaayuhan nga moabot sa tong probinsya. Mao na nga akong giampo nga ang ato nga kadagatan mapuno gayud sa kanang abundansya sa isda. Ang atong kaumahan nga panalanginan gyud sa Ginoo nga aduna kitay maanindot nga mga harvest. Nga ikatulo nga ang atong kabukiran panalipdan aron ang mga kakahuyan dili gyud palitan ron kung dunay man mamutol tingali in a rate of 1 to 10 ang maputol bisag 3 na lang tungod kay yung musugot ba ko natural gyud dunay gyud tay i-sacrifice alang sa kaayuhan sa atong probinsya kay kun dili po nato na atimanon dili po nato tagaan og kining dalan ang mga kabukiran naluoy po kayo kita raday magkining mutilaw sa kaanindot sa dalan. Muna nga, pero paningkamutan yun nga, dili distraction ang himuon sa kabukiran. Muna akong ampuha, alang sa kadagatan, alang sa kaumahan,
alang sa mga kabukiran ug alang sa kasapaan. Ngano nagampo mo ko sa mga sapa? Nga doon nagihapoy mga isda, doon nagihapoy mga maanindot kay ang kasapaan mao man ni muhatag na tubig. Ang kasapaan mao man ni ang muhatag na mainom. O dili ka mo inom kuan, imo nang pabukalon. Imo nang kuan basta wala tay laing tubig. Ang kasapaan mo maghatag nato og mga limpyo nga tubig o maghatag po din nato sila mga isda, mga uban pa. Ako may numduman ko sa bata pa ko, kanang maligo mamis kasapaan. Lawom pa man itong mga sapa, karon di mapareha sa una niya. Tinaw pod. Unya, ang makita na ay mga kasag sa sapa, na may kasag din sapa, o sa mga, may kasag sa sapa. Unya, daghan pod nga mga isda nga gagmay, unya, amo tong kuhaon, adto mi sa karkar, dito sa, ngadto sa tubod. Nya adto mi sa karkar, kaya akong mama taga-karkar man, si Aurelia sa Ibo Sarmiento, unya adto mi sa karkar nya manguha mi og gagmayng isda nya human among lutuon nya kay isubak man to sa kamunggay og mga uban pa. Tamis kaayo lami jud kaayo ang kaon na to sa una. Nya inoon mais man ang among kanon gyud mais man. Busa atong sa pagsaulog nato karon sa kapistahan ni San Pedro San Pablo atog yung hinumduman nga si Jesus mihatag og gahom kang San Pedro tungod kay siya gisaligan sa tong Ginoo o tungod siya gisaligan gihimo siya nga una nga Santo Papa ug sanglit siya ang una Santo Papa giatagan siya gahom giatagan og yawi ug mao kini ang simbolo sa authority ug giingnan siya kining unsa imong idili sa yuta idili usab sa langit unsa imong itugot sa yuta itugot usab ngadto sa langit. Mori kuno kita usbo nato ang pagbasa bahin sa kining bukasyon ni San Pedro. Sa ako nagikaingon, the response of Peter was prompt, total and unconditional, and he left everything and followed the Lord. His vocation to be the rock was indicative of the future role he was to play as a leader of the apostolic band and head of the church. All the evangelists invariably named Peter as the first in the list of apostles. Even his elder brother Andrew comes only next to him. These are the names of the 12 apostles. First, Simon and his brother Andrew. Mao ni nga ato gyud nga tagaan og kining pagtahod si San Pedro. Unsa man ang ato nga mga pamalandong. Peter's life serves as a source of consolation and comfort to all of us who often swing from the height of fervor to the depths of laxity, and from the mount of hope to the valley of despair. The Prince of Apostles teaches us how to leap from the abyss of sinfulness to the pinnacle of sainthood through love and repentance. If Judas had betrayed Jesus only once, Peter had denied him thrice. Yet unlike Judas, Peter rose above his sins and was appointed shepherd of the universal church. In his constant weakness, Peter discovered the unfailing strength of Christ. Sa ito pa di ay, si Pedro, ang kalainan ni Pedro o ni Judas, si Judas wa man mubalik sa Ginoo aron mangayog pasaylo. Hinoon ginaingon nga ang pagkamatay ni Judas din siya. Mihunos siya kaugalingong kinabuhi usa kuno kadto ka kining usa ka sakripisyo pero og usa ka kining pagpangayo og pasaylo tukion pa na dili na mao gayud ang pero mao na ang gisulti sa uban. Unsa man pod si San Pablo. Arita ni San Pablo. Si San Pablo miingon nga I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Ato nang makita sa 2 Timothy chapter 4 verse 7. If God wants to have a soul, He would capture it even if He has to knock it down to the ground, blind it with the light of His divine love, and challenge it to preach His word in season and out of season. Atong hinumduman ha, kanang si Pablo giginan man nga kanang Saul, why have you persecuted me? Ug diha mingon siya, kinsa ka man? Ug mingon nga atong Ginoo, ako si Jesus
Pero namatay na to ha. Dugay na itong namatay nga itong Ginoo maybe 64 years ago. Si San Pablo gyud, bisan siya midipinsa sa balaod, pero sa diha nga siya nakasinati sa milagro, labi na kay giingnan siya sa tingog sa tong Ginoo nga adto siya ni Ananias, o diha si Ananias miayo kaniya, og daw nangahulog ang dagko nga tipaka gikan siyang mga mata, og didto nakakita siya. Ang punto nako dinhi mao gayud nga ang obedience ni Pablo nga mituo nga siya makakita pag-usab, og mao kadto ang sinugdanan nga si Pablo sab mituo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Igsuon ang mayong balita, ang mangpulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab akong pasalamat ninyo nga mitabang sa second collection ang atong nakuha sa kolekta alang sa linog didto sa Jensan o sa Jensan o sa Davao Occidental, miabot almost 800,000. Unya kining gibahin atong gihatag dito na pud sa kining atong dito sa CBCP. Unya sila na ang mo apod-apod niini sa duha ka probinsya. Unya niadto pong miaging Pitsa 21 ang nangayo na pud kita alang sa incidental expenses, o kining wala ko kahibalo pila ang nadawat nato, pero ako ta kamong sultihan nga sa mga incidental expenses ang ato nang nagasto more than 2 million pesos na. Nya kining salamat sa mga manggihatagon, salamat sa mga mipaambit. Ang ako lang kuan malin lisod ni kaayo kung ako kuan dili man kompleto. Doon ako nahibaw-an nga minghatag, lisod po kayo kung akong isulti yang uban dili po nako masulti. Pero sa miabot lang nako ato bang isulti o mayo kanang partial akong pasalamat sa banay ni Ma'am Joy Cañada nga nihatag og 30,000, si Evangeline Ivor Phillips nga mihatag og 5,400, taga Australia ni siya. Si Gina Reveal nihatag og 10,000 pesos. O daghan pa ang nanghatag, basta sutian ta kamo more than 2 million na atong nagasto. Kay doon naman tay gipang nanghatag nanghimo man ta og kining chosabol sa mga kaparian, nya jacket pod sa mga obispo, nya cross pod atong gihatagan og cross ang mga obispo, nya kining nagbuhat po ta og Roman color para sa tong mga kaparian, kay maulaw pod ta nga kining wala bay nindot nga tanaw ng atong mga kaparian. Nya kanang sa kining mitampo pod ta para sa kining accommodation sa atong mga kaparian, atong mga obispo. Ang mga obispo mibayad, pero mitampo pod ta og 500,000 ngadto sa CBCP, kay ang CBCP may mobayad. Pusa mao ni ang mga partial nga mga kining na nakita nako og padayon ta nga magtinabangay. Og sa kagahapon Domingo wala pagyapon ko kay balo kon ato po ning ihatag ngadto sa nunsyo ang second kolekta. Busa padayon pud ta ang ato nga opening mass, ako ta kamong dasigon nga mutambong sa Hulyo 3 opening mass dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ato gining hugupan, unya walay mga sakyanan, bisang akong sakyanan dili makasulod dinha sa kining cathedral. Busa katumong mga tao nga nagdaog sakyanan, lakaw yun ta, ako mulakaw pug ko, walay gipili. Muna nga importante kaayo nga doon na tayo gitawag og obedience. Unya sa Pitsa 4 ang misa adto sa Tanggob, sa Pitsa 5 ang misa adto sa Banyadero sa Batang Hesus, sa
Pizza 6 adto sa Clarin, sa Pizza 7 adto sa Jimenez, sa Pizza 8 balik ta sa Metropolitan Cathedral, sanglit mao man kana ang Episcopal coronation ug ang mo preside sa misa mao ang atong nuncio si Most Reverend Charles John Brown. Unya sa Pizza 9 ang misa adto sa kining Oroquita ug sa Pizza 10 ana sa Amurap. Usbon ko ang lahira ang oras sa pagsugod lang ang opening mass alas 5:30 pero panahon na gikan sa Pizza 4 hangtod sa Pizza 9 alas 6 sa hapon o sa Pizza 10 alas 11 sa udto pero close ni ang para lang ni sa mga obispo o mga kaparian nga moabot. Padayon kita nga moampo alang sa mabungahon o kining malampuson nga panagtigom sa ika-132 nga plenary assembly sa mga kaobispuhan sa Pilipinas dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental, particularly din sa Amurap, Libertad Bajo, Sinakaban, Misamis Occidental. Natong tanan atong ipangyaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta ang iyang pangamuyo ug pag-ampo. Ug ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita kay ang pag-ampo kusog aron kita mupadayon sa tong paglawig padulong sa gingharian sa Dios. Let us pray more. Let us pray because it is our shield for the destruction of our soul. Malipayon nga pag-ampo, malipayon nga pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohanon. God bless. Mabuhay tayong lahat.